Unsay buot pasabot kung ang tawo usa ka konsagrado? Maayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Ang atong tema karong adlaw mao ang mahitungod sa consecrated life o ang kinabuhi nga gihalad diha sa atong Ginoo o kinabuhi nga gikonsagrar diha sa atong Ginoo. Ang consecration mao ang paglahi o paglain sa usa ka butang o usa ka tawo alang lamang kaniya, alang lamang sa atong Ginoo. Sama diha sa mga butang sa simbahan, kung makakita ta sa pari no idigsugod sa misa, muhalok jud siya sa altar. Kay ngano kanang altara gikonsagrar alang sa kasaulugan diha sa misa. Kanang mga chalice pananglit o ang mga sacred linens, no? Dili kanang mga butang nga dili mahimo nga gamiton sa laing mga pananglit. Ang chalice dili pwedeng butangan og Sprite og Coke aron mainom. O ang mga sacred linens dili mahimo nga panrapos sa mga hugaw nga mga lingkuranan sa kapilya, kay kanang mga butanga alang lamang gayud sa gamit sa misa. Mauusab ang tao nga gikonsagrar diha ni Kristo by virtue of the profession of vows. Ang usa ka consecrated person giangkon niya ang mga vows o gitawag nga evangelical counsels. Sa Bisaya pa, ebanghelikanhong tambag. Kining tulo mao ang vow of poverty, vow of chastity, ug vow of obedience. Pinaagi niining tulo ka mga vows, ang usa ka tawo nga nagprofess niining vows mahimong usa ka consecrated person. Kung sa ato pa sa mga pari, they have the ordination, pero sa usa ka consecrated person mao na ang 3 evangelical counsels, the profession of vows. Unahon nato kaning vow of poverty. Ang usa ka consecrated person, muangkon siya sa vow of poverty, mo profess siya sa vow of poverty, aron mosunod kay Kristo. Si Kristo nga pobre, si Kristo nga poor, Christ who is poor. Sa ato pa ang vow of poverty, makaingon tang ang religious or ang consecrated person depends everything on God. He or she is dependent on God, dependent on the providence of God. Mauna nga ang usa ka consecrated person mabuhi nga simple, kay ang tanan gisalig niya sa Ginoo. Sama sa atong Ginoo, ang atong Ginoong Hesukristo gisalig niya ang tanan sa iyang amahan. Ang ikaduha nga vow sa usa ka consecrated person mao ang vow of chastity o ang kaulay o kaputli. Nga ang kinabuhi sa usa ka consecrated person gihalad diha sa atong Ginoo. Nga ang tanan, ang akong hunahuna, ang akong mga buhat, ang tanan nako alang ranggayod sa Ginoo. Alang sa katayganan sa Ginoo, alang sa akong gugma diha kaniya. Ang ikatulo ka vow mao ang vow of obedience o mao ni siya ang gitawag nga masinugtanon o pagkamatinumanon diha sa kabubuton sa atong Ginoo. Ug kani siya, this is manifested through the will of our superiors. Mauna ang matag religious community adunay gitawag nga superior, kay siya man ang the manifestation, the will of the superior is the manifestation of the will of God. Mga igsuon ko, ang consecrated lives usa ni siya nga the flowering of our baptismal consecration. Kay kitang tanan magikonsagrar, pinaagi sa bunyag. Apan ang consecrated life, it is the flowering of our baptismal consecration. Sa ato pang mas lawom pagayud nga paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa atong Ginoo. Ug kini nga
nga estado sa kinabuhi, lain-lain, na ay madre, na ay pari, na ay brothers, lain-lain pod ang kulay, lain-lain ang misyon, apan kitang tanan gigasahan alang sa pagmisyon nato sa simbahan. Tanan nga atong apostolado, mas sa ospital man, sa catechesis, or sa diha sa mga pinireso, tanan atong gibuhat dili alang sa atong kaugalingon, kundi alang sa misyon sa simbahan, alang sa atong Ginoo, alang sa atong mga kaigsuonan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Mga igsuon, naanata sa ikakawhaag-walo nga Domingo sulod sa tuig. Nya karon sang adlaw mao ang atong ikaupat nga nobinaryo sa kapistahan sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santos nga Rosario. Unang i-integrate nato ang atong pagnobina sa ikaupat nga adlaw alang sa atong segunda patron sa mahal nga Birhen. Pahinungdan usab karon sa simbahan ang Indigenous Peoples Sunday. Gi-declare sa ni nga Practice of Extreme Poverty Day. So extreme poverty pasabot way kaunay dili magkuan kita way una-hunaay og kwarta. Muna atong ipadayon sa pagampo nining misa ang pagkahunong na niining ato karong krisis sa panglawas o krisis sa ekonomiya, ang pandemic na COVID-19. Iapil pod nato sa pagampo, padayon ang pagpasalamat sa Ginoo ug pagampo alang sa ato mga benefactors and donors nga nagtabang nato dinhi aron mahuman nato ang makumpleto ang atong mga proyekto dinhi sa simbahan. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Niining bukira himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagulaanan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni atong adlaw, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman, nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira, magpabilin ang gahom sa Ginoo. Apan tunob-tunuban ang Moab, ingon sa uhot nga tunob-tunuban diha sa tai. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magpakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sipsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala, iyang gihupay ang akong kalang. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang ka kanako. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kung magalakaw ko sa walog nga mangit-ngit, wala ko'y kahadlukan nga dautan. Kaya nakaman sa kong kiliran, sa imong igbubugawag sungkot, gihatagan mo ako og kaisog. Balantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang ka kanako. Gihikyaran mo ako lamisa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway.
Nagaawas gayud ang akong kupa. Ang kaayo lamang ug kaluoy maoy nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan sa katuigan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon o kahumugaway. Nakakaton na ako niining paagiha sa pagkinabuhi bisan diin ug bisan kanusa, busog ako kung gigutom, hamugaway kung nagkalisod-lisod. May kaligon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Ug ang akong Dios uban sa nanghingapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Daygon ta ang atong Dios ug Amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya laing mga sulugoon o giingna niya. Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Pangarina kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga mamumuno
o gisunog ang ilang syudad. Unya, gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan. Andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tao nga akong gidapit. Busa, pangadto kamo sa kadalanan ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan. Og ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan o gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan, maayo og dautan, og napuno sa mga tao ang dapit nga gikumbirahan. Unya, misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit, ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti sa kasal. Gipangutana siya sa hari, higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob sa bisti sa kasal? Apan wala motingog ang tao. Unya, miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, gapusa ninyo ang iyang mga kamot ug tiil, ug ilabog siya ngadto sa kangitngitan sa gawas. Dito maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit, apan jutay ra ang gipili. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ka, O Kristo. Giawhag ta sa simbahan nga magpuyo og extreme poverty. Saman, muuyon mo o mosupak. Extreme poverty. Mo na gipahinomdom karong Domingo ha sa atong simbahan. Saman mo, uyon mo o supak. Ayun. Usara may nitubag. Extreme ba kanang hilabihan nga kakabos. Extreme god. Nya, uyon mo ani o supak. Og mosupak mo, hinay-hinay na mo panguli. Wa man na kinahanglan na simbahan. Kaya ang simbahan gud mo'y nagawhag. Nya ato pag yung supakon, nya mo simba ta, unsa man na? Mura ra man sigag niadto og balay. Unya ang gisulti sa tagbalay nga mao ni buhaton imong supakon pero bisita ra ka diha. Sakto na dili. Sakto. Dili oy. Kani kamong takala sa bugtubag. Unsa man pagkasakto nga imong supakon ang gusto sa tagbalay? Mao na karon ay ingon ron atong gobyerno, ala pag social distancing mo, pagkuan mo, pagtap-tap mo. Nga unsa man, supakon o uyon? Ayun. O uyon. Unya ningon ang simbahan, extreme poverty. Unsa man, supakon, uyunan. Uyunan. Unsa man ning extreme poverty? Gaunahon na naman sa mo, akong balay, akong sakyanan, akong kwarta, ako sad, akong kolekta, naman. Muna na itong ginahon, ano? Wakoy kaon, extreme poverty, God. Sa atong ikaduhang pagbasa, nagpakita si San Pablo, unsa man ning kinabuhi sa extreme poverty. Matod pa niya, kamaokong mupuyo sa tanang kahimtang sa kinabuhi. So, ang extreme poverty, kanabang wa na bita kay giapas, wala na kay limit sa imong kinabuhi, mataas man or maubos nga limit, wa na kay limit. Ana karon gilimitan man ta, bisan gani kanang suga diha, wa man pasigaa dito sa katapusan, ambot ngano sa may kalagot siguro ninyo mga choir no, di na mo kita sa inyong kopya. Karing gaadya sa suga diri ba, may kalagot siguro kay wa pa sigaag lahos dia inyo. Ni katawa lang sad. Ano ba? Siga. Nganong limitan man nato? Ayun oy, kas kurinti pa dero nya pila ra may kolekta ng choir. Oy, ayaw mo kumpiyansa dako-dako ra ba na dias babaw. So na siya ha? Way limit ang gugma, way limit ang kinabuhi. Ayaw butangig limit nga anhara jud ko kutob sa akong koral kay secured ko sa akong balay adtos gawas wa nanay ayo. Matod pang San Pablo,
wa gyud siya'y giatrasan nga kahimtang kamao gyud siyang mopuyo. Kamao siyang makigsandorot sa iyang mga higala o sa iyang mga kaaway. Kamao siyang malipay kung naa kunoy pagkaon o way pagkaon. O kamao sad siyang maglipay o makontento gawas nun man or binilanggo siya. Napriso biya to siya. Basta kamao siya tanan. Maunay extreme poverty. Kanabang wa na kay limit. Karon, wa na mo'y limit o daghan pag limit. Kumusta man ang inyong kalinaw? Na ay limit or why limit? Why limit? Oy, tubag. Why limit? Oy, kamong mga ginikanan, kusog kay mo limit sa inyong kalinaw. Magsige nagigsaba-saba ang inyong anak, singgit mo. Saba ba din? Nga naman dahil, dili na ka malinaw o magsaba-saba imong anak. Hoy, ginikanan. Di na mo malinaw kung ang imong anak magsagit-sagit. Kaluoy sad ninyo. Unsa na kang inyong silingan mo'y magsagit-sagit, mosamot na gyud kang way kalinaw. Di man gani ka kadawat nga ang imong anak ray gasagit-sagit, unsa na katong imong silingan nga imong giutangan nga wa nimo mabayre, gisagit-sagitan kas imong tugkaran, purti nimong ratula. Ay praktisi na lang nagdawat ang sagit-sagit sa imong anak. Dili jud ka kasaan na kanang ilang dagandagan, kanang ambak-ambak diha nga saba kayo, praktisig dawat kay nay daghan diyang ambak-ambak sa diskuhan. Saba kayo. Maglisod ya tag dawat. Kanang imong anak nga mangawat sa imong kwarta kay palit og load or usahay isuyop. Dawatan na aron makamao sa kang mudawat sa imong silingan nga mulungkab sa imong balay o mukuha sa imong kabtangan. Kung di ka kamong mudawat sa imong anak, mga saba ka, adi sa kadawat sa imong silingan. Kamong mga asawa, kanang inyong siging yaw-yawan na inyong bana kay palahubog or nangabit, dawatan na. Praktisig dawat. Kay unsa man yay imong ikadawat at tong imong silingan nga mutamparos gid nimo tungod lang kay nagilog musutlanan. Sige mamugtutok nako. Inyo sa korong ingnon kasi akong praktisan. Ay way lain ang sakristan. Praktisan akong dawat nga kanabang ang imong isulti karon ikaugma wa nga isulti nimo igor ang mingon sorry pa der ana. Limot dia. Dong di ba kadaghan naman ko ni sultian ni dong. Limot pa der. Nya ilas akong bantayan. Ilas akong bantayan. Masipyat gani ko katawan sa kun lang maayo. Buguyan ni mga sakristan kay gyud pamatyon. Kana bang magbantay ba mubaos ba? Mubaos dayon. Otro sa deka kalimot sa diya yana. Ano na sila? Baos-baos ba? Magdinawatay na lang sa dana. Amo na siya ay kinabuhi na poverty or extreme poverty. Pero para nako ang kinabuhi sa gitawag og extreme poverty kung atong sundon og puy-an ang atong tubag sa Salmo responsoryo. Unsa may atong tubag? Magbalantay kanako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa kanako. Kana mo'y klarong extreme poverty. Mauna ang poverty ni Mama Mary. Mauna ang poverty ni Jesus. Mauna ang poverty nila ni St. Francis of Assisi sa mga apostoles ug sa tanang mga santos. Mauna ilang poverty. Magbalantay kanako ang Ginoo. Karon, kinsa may gusto ninyong magbantay sa inyong kinabuhi? Ang Ginoo o ang inyong kaugalingon? Ang Ginoo. Hala, tangtangan na ng inyong mga koral. Unsaon man ang koral para bantay ninyo? Naa may Ginoo. Ayaw na butangig trangka ang inyong mga pultahan. Iglakaw ninyo, leave it open. Nganong imo pa man ang butangag door lock, mao nay mo bantay sa imong balay, naa man kay Ginoo. Ansaan? Sakto? Ayaw na pagsigig butangan ng mga CCTV. Nga naman, kanay magbantay ang imong mga monitoring sa sa imong balay o sa imong establishment. Naamay Ginoo. Ngayon na mo pagsigig bantay, hain
Hain maglingkod-lingkod or kinsay gitanaw-tanaw or gihikap-hikap sa inyong bana. Nganong inyong nang bantayan? Kamo'y magbalantay sa inyong bana? Ang Ginoo mo'y magbalantay sa inyong bana, dili kamo. Kamo sa mga bana, ay nalang sa mong kahibong kung ang inyong asawa magsigig kuyog sa pari. Ngano man day, kamo'y magbantay? Pabantayan na lang ang representatives Ginoo, no? Ang pari. In short, di na unta ta maghago og maayo ba nga kitay mo secured sa atong kaugalingon, because we can never secure our lives. Who are we to dare to say, I am the security of my own life? You are a foolish person if you declare that statement. Buang ka. Kay di ka kani kahimo pagpat-circulate anang imong dugo. Di gani kakahimo bisa na lang matud pa ni Hesus pagpaputi or pagpaitom sa imong buhok nga dili artificial. Di kakahimo na eh. Gikaron ko na bi kana imong tupad. Ingna ko no, muputi na imong buhok bisag usa lang ka buhok. Sige. Unay makapaputi, akong i-declare diri nga kini maoy representatives Ginoo. Sige, lingian na imong tupad. Ina akong pagbuot, muputi nang imong buhok. Sige. Sige na. Ako lang sa siyang mubaos, akong pagbuo, mga tagak na tanan ni mong buhok. Daghan ng mga upaw mula ka. Mga igsoon, di na lang ta magpaka, ano bang Ginoo ba? Muna ang extreme poverty. Ayaw pagpaka-Ginoo. Naatay Ginoo, nga nahigugma nato, nga matod pa sa unang pagbasa, kining Ginooa, maone siya ang maghatag nato sa tanang butang nga maayo. Magbahagod giyon sa to pagsultis unang pagbasa. Niining bukira himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa lamiang pagkaon og labing maayong bino, ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Wag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon ug pahiran ang mga luha, ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Tuo man na dili. Kinsay makapapas sa luha? Ginoo. Ginoo. Mo na ayaw pagsigig ingon sa imong bana, hunungan na ng imong bisyo, kay gahilak nako, aron di na ko muhilak. Ayaw, papadayunan na siya siyang bisyo. Nya ing nang Ginoo, Lord, papasa lang niya ning akong luha, tungod aning animal nga bisyoso. Ha? Nya asa man na padung ng bisyoso, nga man na magkuas Ginoo, ang nagbantay ana, mao ang demonyo. Ug unsa may iyang bation, mapapas ba ang iyang mga kagulanan? Dili, musamot. Ang iyang pagkaratulon, mapapas? Dili gyapon, musamot gyapon. Nga naman, tungod sa iyang bisyo. Muna, imbis masuko ka ng bisyoso, maluoy na lang tas bisyoso. Kaya nga naman, ang nagbantay nila, dili ang Ginoo, kung dili ang demonyo. Kaluoy, anak. So kita kadiyang mga manuyupay, pagkaluoy. Kita kag kawatan, pagkaluoy. Kanang mga libakira, pagkaluoy. Kanang hingilog kay yuta, pagkaluoy. Kanang daw kay dan, nga di gid nila taga-agagianan, pagkaluoy nila. Nya ikaw nagsigig ana, takilid na kay sa luoy sa daan nila, himog kural, sikit magkaayo. Di ba? Nya ana inyong bation. Wa manggid mo klaro. Ang mahal nga Birhen Maria ang magbalantay ra gid niya ang Ginoo. Hasta ganing yang anak nga Ginoo gibitay sa cross, wa siya mo pakgang. Ngano man pagbuot ni Ginoo. Hilak lang siya. Sige siya hilak. Insa sige lang. Hilak lang ko. Pahiran ra man sa nis Ginoo. Amo nang nahimo siyang rayna sa langit ug yuta. Wa kay pagkaon, asos di ay daghang pagkaon, kumbiragod. Mo na ingon ang Ginoo, daghan ang gidapit, jutay ra ang gipili. Nga naman, daghan kay Ginoo gihatag nga grasya nato karon kada adlaw, pero pila ra man kabuok ang nibati nga siya nagkaon kuyog sa Ginoo.
Kasagaran nato, sigig yung kabalakaan ng pagkaon, sigig yung kabalakaan ng kwarta, sigig yung kabalakaan ng mga bayronon, siging kabalakas bayronon, sigis ang pangutang, siging pangutang. Nga man gid unta gisugos, Ginoong pangutang kamo, iya pangayo man. Ug wa kay TV, pangayog TV. Nya guay muhatag, ayaw na lang tan-aw ng TV. Di ba? Ugwa kay cellphone, pangayog cellphone. Ugway muhatag, ayaw na lang gamit og cellphone god. Ang pari ugway cellphone, usa ni buhaton. Mangayo. Asa man? Ana sibot. Ang muhog malagit. Ang dili muhog sa sibot. Ang hibaw na mo, asa mo padung? Mao na siya. Bitaw ganing ato komedya ra ni pero tininuod ba yan So di ba tinuod ba nga magsunod tas Ginoo kamo no adtorsan mo sa sibot padong may rabagyog muhog. Dai pupangot ko nya lingi-lingi dayon igagi sa tayong tigaan. Idig saylo magtinaron hey Lord tabangi taon ko Lord. Ang Ginoo tabangi ko taon imo mo tong gipasaylo ang sibot. Di tayo manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Nobina sa mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santos nga Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbok kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan napuno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini na bag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining Santos nga Novena. Pag-ampo sa ikaupat nga adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Tungod sa dako uyamot nga pagpahiuyon mo sa kabubuton sa Dios. Ang Ginoo naa kanimo tungod sa hingpit mong pagkaiusa sa anak sa Dios, tungod sa malipayon mong sandurot sa imong anak nga si Jesus, kay ikaw man gayud ang matuod niyang inahan. Ang Ginoo anaa kanimo, kay sama ka sa iyang labing hinigugma nga alagad, sama ka sa iyang labing pinalangga nga esposa, ug sama siya sa anak nga labing matinahuron ug masinugtanon sa iyang inahan nga migugmaon uyamot. Ug kay anaa man sa kamot mo, o halangdon nga rayna, ang mga kagahuman sa Dios nga labing gamhanan sa nga tanan, tabangi kami nga ang imong dalaygon uyamot nga anak, muanhi ug magpuyo dinhi kanamo, aron pagpaanyag sa among kalag ug pagbag-o sa among mga kagawian. Himua kaming takos nga puloy-anan sa anak mo, tungod sa among higugmaon ug matuhuong pagkalawat sa iyang lawas ug dugo. Amen. Ato karong pangayuon sa Ginoo ang atong mga pakinahanglan pinaagi sa Birhen sa Santos nga Rosario. Ang iyong itubag, manggihatagong amahan, pamatia kami.
Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, mutubo, mulambo ug makikabig og daghang katawan alang sa banggiti sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga adunahan ug kabus managsamang mutubag sa tawag sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mapanalikdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios sa pilo ka mumot obispo mabayaw na sa kaduganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo na sa puloy-anan sa Ginoo ug magsadya dinhi sa bangkiti sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong amahan, pamatia kami. O Dios, kinsang bugtong anak pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamuyo, nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa yangalan, alang sa atong sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma ug himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa piyesta sa bulahang Maria kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Karon maghiusa kita pagsangpit atong langit ng amahan, atong awiton ang amahan namo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Imo man ang giharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O amahan nga gamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diosnong kinabuhi, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon niining maong misa mao ang pagkapinili sa Dios. So makasud na taron ngadto sa langit. Pero ang ato lang i-maintain, magpuyo lang gid ta nga extreme poverty. Unsa gitoy meaning ana? Ang Ginoo mao ang akong magbalantay
wala nay magmakulang pa kanako. Okay, very good. So ato karong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga ming serbisyo nato nining atong misa sa Domingo o sa ikaupat nga adlaw sa atong nobinaryo. Ang atong unang pasalamatan mao nga atong mga barangay tanod nga nagmanage sa atong parking o sa atong traffic. Kaduha ang ato mga frontliners nga naa dias gawas nga mao sad ang ato mga Eucharistic lay ministers. Ikatulo ang atong mga naglimpyo nining simbahan og nagandam ani para magamit nato nga limpyo og husay. Ang ato sang lectors, salmista, ang atong love offering assistants, ang ato diring mga sakristan, ang atong choir nga as maintain gini nato no, ang atong San Vicente choir, ang nagdecorate sa atong altar sa mga buwak. Nindot bang dekorasyon? Ay lamog saway-saway dia kay di rabasan mo kamaong. So without joke lang. Congrats no nanilang tanan. So kanilang tanan atong ihatag ang masipang pakpak. Ato sang pasalamatan ang ni-offer karong buntagan katong namutang og sobre og pinanguluhan sa atong bread and wine sponsor nga mao ang pamilya ni Mr. and Mrs. Melchor and Arlene Hatamusa. Ato silang pakpakan. Ang atong novena mass nga main novena mass unya sa alas 6:30 sa hapon. So nagihapon tay misa sa alas 9, alas 11, alas 3, alas 5, nya mosunod dayon ang alas 6:30 nga misa. Ang atong rosaryo dinhi sa simbahan pahinungod sa mahal nga birhen sa atong nobinaryo himuon sa alas 4 sa hapon, karong hapon. So kinsa tong leader sa rosaryo alas 4 sa hapon mo. Nya mao sad nay igikan sa atong kaning Rosary Motorcade. Nasa Rosary Motorcade yapon karong hapon kay siyang man sana siya ka kaning adlaw ang ato sang pag Rosary Motorcade. So ato sana silang salamatan. Unya mga pipila ka mga announcements. Una, i-update nako ang ato mga proyekto dinhi. Unsa mas inyong tan-aw, human-human na. So nahumana ang atong stained glasses, nahumana ang atong flooring, apila ang atong gibag-o nga center aisle, nahumana sad ang atong opisina, nahumana diri ang mga glass doors, glass windows, mga glasses. Ang gitrabaho na lang karon mao ang ato diring sakristiya, kanina lang sakristi. Ang ato sang dining hall nahumana sad gi-install na lang ang atong TV. Kana ba kamura day magkatakanta na sad mi amo. Amo pang gi-install dito. Ang atong sound system i-install ni sa i-operate na ni o kanang ato mga TV monitors karong Lunes kay gihuwat man nga mahuman-human ang mga tiles ug ang painting una nato i-install ang bag-ong sound system. So atong pakpakan ang atong mga contractors, mga workers na naghago og maayo dinhi. Ako na lang gining i-announce ang ilang mga ngan. Ang gahimos, ang contractor nato sa atong roofing o sa atong ceiling kana diha o ang mga electrical wirings diha anang atong ceiling nga ni padong sa silong pintal aning ni ang kilid-kilid mao ang Cebu Ecothermal Horizon Incorporation headed by Chona Gabihan pa. Ang nag-contract nato aning stained glasses kaning tanan nga stained glasses nga inyong makita mao ang Clement Stained Glass and Retablo Fabrication Services. Pinanguluha ang panantagian ni si Glendo Mendiola. Ato sa silang pakpakan Clement Stained Glass. Ang nagtrabaho aning ato dinhing flooring gawas lang aning gibag-o nga center aisle kaning tanang tiles nato opisina tanang mga grills dinhi tanan nga mga renovations diha hangtod karon ang nagpadayon dire ang pagpintal palibot sa atong simbahan ug ang pagpinising ni ana
Ang naghimo ni ana mao ang LSF Iron Works, pinanguluhan ni Brad Henry Monisit. Pakpak sa nila. So ni mga igsoon ra gid dinhi. Kaning tanang mga glass windows, glass doors, apil na ang atong bulletin, kanang glass nga bulletin, tanan dinhi, tanang glasses dinhi inyong makita karon. Ang nagtaod niini atong contractor ba ang GH Glow Aluminum Installation Services, pinag-iya ni Brad George Kapangpangan. Ato silang pakpakan. Ang kining atong granite nga gibutang sa center aisle og ang mohimo niya nining atong bangko nga wala pa mudagan pa ning mga 60 days, og naghimo sa atong mga furnishings diri sa atong sud sa mga rooms og diha sa opisina ngadto sa mga kwarto nato, namutang og mga closets, mga beds ug uban pa. Ang naghimo ni ana mao ang Dan Marikit Furniture, panag-iya ni Dante Pagapulaan. So sila pakpakan nya kining atong kana ba mga sana dia kanang signages nya kaning ato dinhing sign diha sa mga pultahan kanang nasa atong opisina. Ang naghimo ni ana mao ang TAC Printing and Advertising Solutions, pinag-iya ni Alvin Tatoy. Ato sa silang pakpakan. Wa ko kailaan ni ang nagpadayon sa pagbuhat sa atong electrical nga nisumpay sa contract sa CEH on electrical wirings, mao si kung sa ingahanan nila pero ako lang ko atong minister din ba si Brad Roy Miot, mao na roy nagtrabaho sa atong electrical wirings. Sa atong sound system ang nag-contract dinhi mao ang grupo ni Brad Lito Alimpuos. Alimpuos magitingali na siya. So basig mga padpad ni Alimpuos atong sound system, no? Mao ni siya. So salamat sa mga taong naghimo niini, og sa uban nga wa nako kayo ma-mention, uban na lang to sa sunod. Ang ato sad nga kanini ang update sa atong gipamaligya nga slots para atong itiwas og bayad sa atong gibana-bana nga 3.5 million nga bayronon pa atong tanan akong gipanghisgutan kay daghan pa man tag payable sa ato akong gipanghisgutan nga mga contractors. So namaligya tag 3,500 katag 1,000. As of yesterday, ang ato nang natali nga nahalin is 1,077 na. Daghan na. Di man kay mo malipayon. Ang ato ang atong balance, ang ato na lang kuwang 2,422. Gamay na lang tag kuwang namalit na ba mo? Tag 1,000 na siya. So, daghang kayong salamat. Unya, sa atong piyesta pohon, ang atong piyesta masses, karong Sabado ba? October 17, magsugod sa alas 6 sa buntag. Nya, ang Pontifical Mass, uban sa atong Auxiliary Bishop sa Sugbo, nga si Bishop Midifil Bilyones, himoon sa alas 10 sa buntag, konsilibrada na, misa konsilibrada. Anya dayon ang sunod nga pista mas alas 3 sa hapon, alas 5 sa hapon, o alas 7 sa gabi. So 6, 10, 3, 5, and 7. Pili lang mo kung asa mo makasimbaan nya pangimbitar mo sa ato mga kasilinganan nga mao ni ang atong schedule sa misa para dili kita maghuot sa usa ka schedule. Mao na siya. Nya atong gipangandoy nga naa unta tay ikapanghatag pod nga pagkaon, mura bag pinistahan ba kada humans misa. Nya social distancing man taron, di man kagader-gader, di amo na lang ipangpack meals. So nang hangyo tag ato mga kaigsuonan nga kada humas misa sila'y mang-distribute og pack lunch or pack meals. Nya sila sa sponsor. Sa atong alas 10 nga misa naa na sponsor sa pack meals, sila'y manghatag.
Ang alas 5 sad nga misa na nasa sponsor. Ang wa nalay sponsor karon nga manghatag og mga pagkaon nga pack meals, ang alas 6 nga misa, ang alas 3 ug ang alas 7 gabi. So kinsa ninyo diha ang ganahan, either grupo ba mo or usa lang ka pamilya nga gusto mo mang-distribute og pack meals right after the mass para sa mga nitambong sa misa o katong gusto lang mamista dinhi nga mangayo og kanang makaon-kaon ba, kamoy manghatag diha ng atubangan. So kanina lang tulong mo ipiliin ninyo ug ang moangkon ani malangit dayon. So ang alas 6 sa buntag, ang alas 3 o alas hapon o sa alas 7 sa gabi, wapay mo pakaon ana sa mga mamistahay. So naay mo angkon ana, tiksilan ko ninyo kaya mo din ang i-record. Pila may minimum sa pack meals nga tong andamon? Minimum of 100, maximum 500 meals. Kaya di man ta ka-accommodate og more than 500. Pero igo na kayo na 100 to 300 siguro ka pack meals. Sugli lang kayo usa ka buok ginamos, usa ka buok puso o usa ka buok tinuang piampi. Ngay panghatag dayon. Depende na ninyo kung say makalipay. Nya kami na lang say bahala dire sa tanan nga mga celebrants o mga kuyog nila. Kami na bahala dire sa kumbento. Ana. Ikaduha nga atong buhaton karong pista mo ang pagpanghatag og tag 5 kilo rice ngadto sa atong mga kabus nga mga parishioners para maka-feel po sila nga na-appeal sila sa atong pista. So nag-average po nig mga 1,000 ka mga pamilya. So nagkinahanglan tag 100 sacks of rice nga atong i-repack into 5 kilo rice. Moabot na siya mga 1,000 ka kaning kuan tingali putos-putos. Sa pagkakaroon na natay 50 ka sako nga nadawat nga donation na asay ni promise nga murag moabot na pudto og mga 20 ka sako. So kuwangan na lang ta more or less 30 ka sako. So kung doon ay makadeliver ninyo karon, close na ang deal. Gakinahanglan sa tag labing menos 3,000 ka mga canned goods, sardinas or beef loaf. 3,000. Nanay ni text na ko dito nga moangkon siya og 1,000. So 2,000 na lay kuwang. Kinsa dihay mo angkon, hibaw na mo asa mo padong. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa uban sa mahal nga Birhen Maria, atong padayonon ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Isip atong pinalisong, atong kantahon ang Salve Regina, samtang akong insinsuhan ang imahin sa mahal nga Birhen.
Maria,